Pila ka mga vendor sulod sa Cogon Public Market sa Cagayan de Oro mihangyo sa Night Market Committee nga ibalhin ang mga ambulant vendors layo sa merkado tungod apektado ang ilang kita. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Karong nagkaduol na ang adlaw sa Pasko, nabati na sab ang Christmas rush, ilabi na sa pinakadakong merkado sa Cagayan de Oro City, ang Cogon Public Market. Apan bisan paman sa kabisi sa merkado sa Cogon, miangal na karon ang mga vendor sa sulod sa merkado tungod sa kamingaw sa ilang halin pag-abot sa hapon hantod sa gabi tungod sa mga ambulant vendor nga gapamaligya sa gawas sa merkado. Kanan second floor, number 1 karon sila nga apektuhan gamitin kay utan manggod, utan. Dayon kana sa mga isda. Nanay isda kay mamaligya diri sa gawas. Usa pa kuno nga nakahatag og kahasol sa ilang mga suki panahon sa kadlawon ang kalisod sa parking area tungod giokupa na kini sa mga ambulant vendor. Busa hangyo nila karon sa Night Market Committee sa syudad nga ibalhin ang mga ambulant vendor sa lugar nga layo sa merkado aron dili mabalda ang dagan sa trapiko. Amo man ang ingon ni Mayor nga buhi-buhi tingnan nga dili kay kamera say mabuhi. Mabuhi ang uban yes tinuod man na. Dawat na muna pero ayaw lang sa intawon di dool din sa merkado kay nagbayad man gud tax good is permit oo kumpito mi. Sumala ni Eric Salcedo, usa sa mga tigdumala sa Night Market Committee, nga nadawat na nila ang sulat hangyo sa mga vendor sulod sa merkado sa Cogon ug ginatun-an karon sa komite ang ilang sunod nga lakang. Kining atong mga ambulant vendors nangin nabuhi po din taon para makakaon. Kita sila o kita nila para mapakaon silang pamilya. Kini pud sila pud nangin nabuhi sab. Mo na nga win-win solution kita ani nga kinahanglan kung mahimo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.